Child! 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 May katuman, tugo ka man. Ampay, nag-text man ni Ma'am mo, kini Mami Maun. Ag pilpiluso po ka man ka na, jis pilaan niyaw. Kadimit daday. Yung mati, yung pulong nakangarudan. Kitam, Panaman ka no di principal's office at kinapilpiloso ko. kitam, papaya bandaman ni Mami Maun. Yung pulong man, ang takubay. Ampayan niya man tinaramid Maun. Susumong batak lang matidi damdamagan na daday. Simong batak bar. Bari sungwad man siguro, ti sungba Mau, diyan ti damag ni Ma'am Yaw. Kadimit daday. Timot nga. Ampayan niya ti damag ni Ma'am Yaw ya. Kuti damdamagan na daday. No nakariing kayo. Tas adati 1 million ta abayaw. Anya ka na taaramidan yaw. Ajay ti damag ni Ma'am Yaw. Kuti ko na ni Maria ke ikutan na ti buong nga lubaong. Tas ti ko na ni Usi ke agnigusaw. Tas ni Mario mat agbalay ka na ti dakal. Kay nagmamaya gayam ti arapaap dagiti ka klase. Kay si kangay mo anak kanya mo ti insungba mo garawd. Kunak anay kini Ma'am Daday. Ma'am, maturog na ulit. Tak nito na makariing nga kaging 2 milyonan. Ay na, kaubilan. Sumot lang akanayin ka nga mag-principal. Pagpagang anak mo din. Nakaw, kumusta nga Jay kasaran nga napanan yung nakipanganan? Met Daday, nagadusagana daw. Aw, abi sa gana daw? Ang dinabsog kayo Ang sino nga iti kakadwayo nga napanakipangan anak? Ado kami Daday ni Auntie Bitang Pay. Ay, pati na antim nga bitang in May? Ngan amom ngay Daday. Idi awisan may makipangan ke. Aging babain kik din. Ay, agin babain pa lang? Ngan idi ngay awidan men Daday. Iso na ati ka adwan din na isupot Daday. Kaya, ay naapaw, talaga nga pudpud no nga NPA na antim nga bitang anak kaw. Saan nga NPA so na Daday? No palanit, alistaw. Anya? Daday, baintiman. Baintay, bainti manayin. Ay naapaw, nakagasgas to ka nga ubeng awan laki de. Umay ka to, bainting mandade. Ay naapo anak. Anak na agtak-tak kay iti kwarta. Nakagasgas to ka. Itid ko lang matintila kay Daddy magpupukaw ijiwar. Ang kaya dati lakay? Isla kakaasing ang Daddy, lakayanan. Ay naapaw. Mayat agarod anak. Kasi dapat kinanayan dapat managtulong ka anak. Lalo ka dagi jay lalakay, babakit, kin dagi jay marigrigat anak ko niya. Dati ati anak ko nakasimsim po maday ito yung anak kaon. Ang payan niya ti ipukpukaw na. Binatog, gumatang kayo ti binatog.